to continue to share our live stream, continue to let the world know about the Word of God. And before we start, let us just prepare our hearts. Let's just be in the presence of our mighty God this morning. So let us pray. Heavenly Father, thank you, Lord God, for this morning. Namugyatag ka na mo karon, Lord God. Lord, I pray nga ikaw, Lord, magalihok, Lord God, sa tanang satellite churches in Praise Cathedral this morning, O Lord God. Lord, I pray nga imuhang ngalan, ang imong word, O Lord God, mo'y masanya, O Lord God, karong buntaga. O Lord, I pray that your word, O Lord God, will not just enter to the hearts of the people empty and void, but it will fill our hearts, O Lord God, and it will change us, O Lord God, to the person that you want us to become. Lord, I pray nga ikaw, O Lord God, mag-fill up, O Lord God, sa mga chairs diri, O Lord. And we pray, O Lord God, that these chairs, O Lord God, will be filled with your people, will be filled with those people who are longing for you, who are looking for you, O Lord God, will be filled with people who are lost, Heavenly Father. Lord, we pray that the people, Lord God, and the chairs, your presence, O Lord God, will just be felt, O Lord God, throughout this place, Heavenly Father. And they will be in awe with the works and miracles and wonders that you will be doing in their lives, O Lord God, starting today and onwards in their life. And Lord, we pray as well, those people who are watching us, O Lord God, in the satellite, we pray that this will not be a hindrance, O Lord God, but it will be another instrument, O Lord God, for us to be able to reach out to the people, O Lord. Lord, prepare our hearts, prepare our mind, prepare our soul, O Lord God, as we come into your presence, just as we sing, as we dance, as we give our best to you, O Lord God, this morning. Lord, ikaw ra gyud tanan ang amo ang isanyaw sa mong kasing-kasing sa mong kinabuhi. Ikaw, Lord God, you deserve it all, O Lord. And Abba Father, thank you so much for this Sunday that you have given to us. I just want to bring back all the glory and honor that belongs to our living God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Balaan ka, Ginoo, balaan ka, Ginoo, balaan ka, Ginoo, balaan ka. Among kauban ug dalang banan, kahimulungan ikaw. Ang iyang simbahon ug pasidugan, ikaw lang wanay lain pa. Simbahang Dios, nalaygon ka, nalaygon ka, nalaygon ka, Diyos. Nalaygon ka, nalaygon ka, nalaygon ka, Diyos.
Kalimti ang imong problema, Sangpit lang kang Isus. kalimti ang imong problema. Simba ang Diyos. Kalimti ang imong problema, Sangpit lang kang Isus. kalimti ang imong problema. Simba ang Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O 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 Diyos. La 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 la, hey. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sa panahon na kita ng duha, nang mawala ang mong problema, ang kalinaw ng imong dala, naghahatag upahulay. Sa panahon na kita ng duha, nang mawala ang akong problema, ang kalinaw ng imong dala, naghahatag upahulay. Ang mamusobra, dili ko makaya, kalipay sama, dili ko mapungan. Ang mamusobra, dili ko makaya, kalipay sama, dili ko mapungan. Masayo ko, murag ulan sa ato, huwian ko akong espiritu. Ang bukod na kasabot ba mo, kay mura ko gibayaw og anghel. Musayo ko, murag ulan sa ato, huwian ko akong espiritu. Ang bukod na kasabot ba mo, kay mura ko gibayaw og anghel. Sa dihang mahinumdum ko, sa imong pagkamaayo, magawas akong pangapagi, magatulo mga luha. Sa dihang mahinumdum ko, sa imong pagkamaayo, magawas akong pangapagi, magatulo mga luha. Ang mamusobra, dili ko makaya, kalipay way sama, dili ko mapungan. Ang mamusobra, dili ko makaya, kalipay way sama, dili ko mapungan. Musayo ko, murag ulan sa ato, buhian ko akong espiritu. Ang butog na kasabot ba mo, kay mura ko gibayaw og anghel. Musayo ko, murag ulan sa ato, buhian ko akong espiritu. Ang butog na kasabot ba mo, kay mura ko gibayaw og anghel. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ang guwa mo sobra, dili ko makaya, kalipay way sama, dili di mapungan. Guwa mo sobra, dili ko makaya, kalipay way sama, dili di mapungan. Guwa mo sobra, dili ko makaya, kalipay way sama, dili di mapungan. Guwa mo sobra, dili ko makaya, kalipay way sama, dili di mapungan. Murag ulan sa ato, uwian ko akong espiritu. Ang butog nakasabot ba mo, kay mura kong gibaya og anghel. Musaya ko, murag ulan sa ato, uwian ko akong espiritu. Ang butog nakasabot ba mo, kay mura ko gibaya og anghel. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. O Diyos, ikaw ra gyud sa tanan, O Diyos. Ang atong Diyos maayo. Siya ra gyud ato ang daganan, panindigan ug duulan sa tanan nato. Magian sa atong kinabuhi, siya ra gyud. Ang atong Diyos Maayo, iya kitang giatiman. Wala ta niya pasagdi, panahon sa atong kalisdanan. Mausap man ang imong higala, mausap man ang imong hinigugma, mausap man ang imong ginikanan. Ang panang Diyos, wala'y magkausap. Usa singgit, singgit, singgit ng hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayawi siya. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos, wala'y pagkausap. Atong Diyos maayo, wala tayong pasagpi, panahon sa atong kalisdanan. Mausap man ang imong higala, mausap man ang imong hinigugma, mausap man ang imong ginikanan. Ang panang Diyos, wala'y pagkausap. Usa singgit, singgit, singgit ng hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayawi siya. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos, wala'y pagkausap. Musa singgit, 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 hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayawi siya. Lukso, lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos, wala'y pagkausap. Ang atong Diyos, wala'y pagkausap. Ang atong Diyos, wala'y pagkausap. Amen.
tinuod yun nga nagpabiling maayo ug atong dalangpanan ng atong Ginoo. Amen. So today we will be soaking in His presence, in His holy presence. And I pray that the Lord will minister in your heart. So let's fix our eyes, our hearts on Jesus. So let's continue to worship Him. Amen. Let's continue to worship our living God. Ibutang nato tong kasing-kasing, atong kamo sa itong mga kasing-kasing o atong hangyon ang Ginoong mupaduol sa ato. Jesus, ikaw ang sentro sa tanan. Jesus, ikaw ang sentro sa tanan. Suka sa sinugdan, hangtod sa katapusan, ikaw lamang. Jesus, ikaw ang sentro sa tanan. Jesus, ikaw ang sentro sa tanan. Sukat sa sinugdan, hangtod sa katapusan, ikaw lamang. Jesus, walay bili ang tanan, walay bili tanan sa kalibutan. Jesus, ikaw lamang ang tanan nagatuyo kanimo lang. O Jesus, ang sentro sa tanan. Come on, let's make it a prayer in our hearts. Jesus, ikaw ang sentro sa tanan. Jesus, ikaw ang sentro sa tanan. Sukat sa sinugdan, hangtod sa katapusan, ikaw lamang. Jesus, come on, what I believe. Na hindi ang tanan, what I believe, tanan sa kalibutan. Jesus, ikaw lamang ang tanan nagatuyo kanimo lang. O Jesus, ang sentro sa tanan. Jesus, ikaw ang kinabuhi ko. Jesus, ikaw ang kinabuhi ko. Sukat sa sinugdan, hangtod sa katapusan, ikaw lamang. Jesus. Come on, let's raise up our hands and let's declare na wala na ilalim makadaga sa itong focus, but it's only Jesus. It's only Jesus who can transform us, our hearts, and our worldly desires. Kung sa wala itong mga gipangkuptan, wala na tanan, because Jesus is the only key to life. Jesus, walay bili ang tanan, walay bili
tanan sa kalibutan. Jesus, ikaw lamang ang tanan nagatuyok kanimo lang. O Jesus, gikan sa kasikas hangtod sa langit. Alam nimo ang tanan, alam nimo ang come on! Gikan sa kasikas hangtod dito sa langit. Alam nimo ang tanan, alam nimo ang tanan. Gikan sa kasing-kasing hangtod dito sa langit. Alam nimo ang tanan, alam nimo ang tanan. Gikan sa kasing-kasing hangtod dito sa langit. Alam nimo ang tanan, alam nimo ang tanan. Gikan sa kasing-kasing hangtod dito sa langit. Alam nimo ang tanan, alam nimo ang tanan. Yes, God. Ikaw ang sentro sa tanang simbahan. Ikaw lang ang among ginaampuan, Ginoo. And to you we only bow down. Yes, God. Oh, sararararara. Come on, church, let's speak in tongues. Sarararararara. Sikasikararararara. Jesus, ikaw ang simbahan. Jesus, ikaw ang simbahan. Sukat sa sinugdan, hangtod sa katapusan, ikaw lamang. Jesus, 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 walay bilihang tanan, walay bilitanan sa kalibutan. Oh, Ginoo, Jesus, ikaw yes, God. Mo lang, oh Jesus, ang sentro sa tanan. Yes, Lord. Salamat, Ginoo. Ikaw lamang ang sentro sa among kinabuhi. And Lord, ang tanga among worldly lifestyle. Tangtanga tanang tunok, Ginoo. Yes, God. Woo! What a wonderful name. What a beautiful name. Jesus. Jesus. What a beautiful name. What a beautiful name nga atong gina-worship. Yes, Lord. Fill us. Sa sinugdan ikaw ang pulong, kauban mo ang mahal. Himayang tinako sa pinuhan, dihag na
sinugdan ikaw ang pulong. Kauban mo ang amahan. Himayang tinago sa binuhan, diha kipatayag kang Jesus. Pagkatahong sa ngalan mo, pagkatahong gayo sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesucristo. Pagkatahong gayo sa ngalan mo, walay sama nimo. Pagkatahong gayo sa ngalan mo, O Jesucristo. Kulang ang langit kung wala ka, busagi ka na ug mo ako. Yes, salamat Lord. Mas dako ang gugma kaysa sa lako, sabay ni kahwahi mula. Busagi ka na ug mo, mas dako ang imong gugma, Ginoo. Mas dako ang gugma kaysa sa lako, kisabay makapahimulat. Pagkatahong gayud sa ngalan mo, pagkatahong gayud sa ngalan mo, ang ngalan mo, Jesucristo. Pagkatahong gayud sa ngalan mo, walay sama nimo. Pagkatahong gayud sa ngalan mo, O Jesucristo. Kahibulungan ang ngalan mo, kahibulungan ang ngalan mo, ang ngalan mo, Jesucristo. Pagkatahong gayud sa ngalan mo, walay sama nimo. Pagkatahong gayud sa ngalan mo, O Jesucristo. Oh, ra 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 sing kaya ra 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 sing. Oh, we thank you, God, and we thank you, Jesus, and we thank you, Jesus. We thank you, God, for your unconditional love, Father. We worship you, God. And only you, God. Ayon gilupi ang tabon nga naabli, gihilo ang sala ug lunganan. Ang langit nilano sa mga pagdaig, kay nabanhawog na buhi ka. Walay makakontra, walay kapareha, walay katapusang maghari ka. Iyong gingharian, imuhang himaya, ngalang labaw sa tanang ngalan. Kamatayon ilupin mo, walay makakontra, walay kapareha, walay katapusang maghari ka. Imong gingharian, imuhang himaya, ngalang labaw sa tanang ngalan.
Yes, Lord. Oh, come on, let's raise our voices. Let's raise our worship. We just worship you, God. Lord, walay lain, ikaw ragyod Ginoo. Gamhanan ka. Salamat sa imong presensya. Salamat, Lord, sa kaluwasan nga libre nimong gihatag alang kanamo. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Pagpaka na to ang Ginoo, mga kaigsuunan. Amen. Karong buntaga aduna tay usa ka igsuon nga mosunod diha sa Ginoo sa pagpabautismo. Atong hinumduman nga ang pagpabautismo usa ka na ka public testimony nga nagasulti nga ako gihatag nako ang akong kinabuhi diha kang Jesus og mosunod na diha kang Jesus. So anatang ang atong igsuon natay usa ka igsuon diri nga mudawat sa Ginoo atong ituyhan ang atong mga kamot. Pangalan niya si John Ray Wagas. Gikan sa Bible study sa Connect Group. Salamat sa Ginoo dito sa Mandawi City. Asan ni sa Huyong kang Brother Ranel nga D-Group. Salamat sa Ginoo. Atong ituyhan ang atong kamot kang John Ray. Ginoo, salamat sa kinabuhi ni John Ray. Salamat sa imong pagluwas kaniya, Ginoo. O karon anaa siya para musunod diha sa imong sugo nga pagpabautismo. Agig testimonyo nga siya namatay ang iyang karaang kinabuhi, ang makasasala nga kinabuhi og imo siyang banhawon kauban sa pagbanhaw ni Kristo. Amo kang gibautismohan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Praise God. Pakpakan na to ang atong Ginoong Diyos. Amen. Okay. Before ta manglingkod mga kaigsuunan, mag-ampo ta. Padayon na tong ampo ang kalibutan mahunong na gyud ning COVID-19 nya plus recovery economic recovery ug atong iampo sad ang atong mga kasing-kasing. Ipandong ninyo inyong kamot diha sa inyong mga kasing-kasing sa inyong dughan nga ang kalayo sa Ginoo magapadayon diha sa atong mga kasing-kasing. Okay? Sige, padayon tag-ampo mga kaigsunan. Ginoong Diyos, ana kami diha atubangan kanimo Ginoo, nagadala sa amo mga pag-ampo. Bito kami nga ikaw makagagahom sa tanan. Lord, ingon ka pangayo og kamo akong hatagan. Pangita og kamo makakita. Og Lord, kami manuktok diha kanimo og ikaw mag-aabri Ginoo. Padayon namang gidala sa pag-ampo ang tibok kalibutan. Mahitungod ni ining COVID-19, O God. Lord, nga muhunong ni kini sa ngalan ni Jesus. Aduna kay timeline, O God. Batabangi mi, unsaon pag-navigate. Unsaon pagkinabuhi ni ini nga sitwasyon, Lord. Kung adunay plague, o ampo namo nga dili kami mapektuhan sa plague. Among gidala sa pag-ampo ang mga frontliners. Father, nga ang imong kusog magapadayon diha kanila o ikaw magaprotect kanila sa ngalan ni Jesus. Yampo sad namo ang kaayuhan sa mga tao nga nagasakit sa COVID-19. Lord, walay imposible diha kanimo Ginoong Dios. Ug padayon namong ampo ang vaccine. Salamat kaayo Lord sa discovery sa vaccine nga kini epektibo, walay mga side effects nga dili maayo. O Lord, salamat
nga kami makapadayon og panarbaho, O God. O ikaw magahatag kanamong wisdom sa pagpanarbaho, protection, Lord. Father, nga makarecover ang among nasod economically. Dili lang ang among nasod, kundi ang tibuo kalibutan, O God. That you bless the works of our hands, O God. Father, that we will still be able to do business and work, O God, and become fruitful and productive, Lord. Amo sang gidala nga among mga kasing-kasing, Ginoo nga dili kami mabugnaw diha kanimo, Lord. Ilabi na katong mga naara sa ilang mga panimalay. Lord, daghan kayong distraction kung igo lang sa live stream mo tanaw. Father, nagaingon ka sa Hebrews 10:25, do not give up meeting together, of which some are in the habit of doing. Imo kaming giingnan nga we are to do it all the more as the days are getting closer to the coming of the Lord and Savior Jesus Christ. Lord, nga ngamong mga kasing-kasing Ginoo, padayon nga magkainit diha kanimo, Lord. Dili na mo tugutan ang COVID-19 nga magapahunong ka namo, Lord God, sa pagsimba, pagpangalagad o pagtapok, Lord God, alang sa imong ngalan na Ginoong Jesus. I pray, akong giampo ang kada usa nga kasing-kasing, ang akong kasing-kasing, nga kini kanunay nga mga initon diha kanimo, Ginoon Diyos. Mga dungog sa imong tingog, sa imong pulong, o Lord, nga ang hunger, ang thirst, O God, mabalik. Lord, nga magabalik ang kada usa diha sa among unang gugma, Ginoo. Lord, nga magabalik kami. Ingon ka, return to me, and I will return to you. Ang mga nabugnaw, Ginoo, ikaw ang magahikap kanila, Lord. Ikaw ang mag-revive. Ikaw, Ginoo, ang magatangtang sa mga tunok, sa mga bato, nga anaa sa kasing-kasing, ang kahadlok, ang worries, O God. Lord, bisan pa ang pagkatapulan, Lord, tangtanga ka na sa ngalan ni Jesus. O himua ang among mga kasing-kasing nga matambok nga yuta alang sa imong pulong, Lord God. Ngay mong bala ang Espiritu kanunay nga magadilaab sa among mga kasing-kasing, Lord. O kami, kanunay magabuhat, magasangyaw sa imong pulong, nga mo manlakaw, muadto, kung asa mi dadon sa balang Espiritu, aron sa paggama og mga disipulo, God. Yan po na ko, Lord, katong nanghunong sa pagpangalaga diya kanimo, ibalik sila sa unang gugma, Ginoo. Una nilang gugma nga ikaw, unsa ka katamis, unsa ka kamaayo sa among kinabuhi, ang mga tanang offenses, O God, ikaw magatangtang, Lord, ang mga worries, ang mga kabalaka, Ginoo, mga yuta, Lord God, nga mahimo nga matambok, Lord God. Sama, Lord God, sa gisulti nimo sa imong pulong, nga dunay upat ka klase nga yuta. Lord, ang tunokon, tangtanga, ibta. Maibot ang mga tunok sa ngalan ni Jesus. Ang mga bato, ang tig-a nga yuta, nga ulanan kini sa balang Espiritu. Lord, salamat kaayo nga ang among mga kasing-kasing humok diha kanimo. Kami magapaminaw kanimo, Lord, o kami magatuman sa imong pulong. Aba, salamat kaayo, Ginoo. Ikaw ra ang makabuhat niini, Ginoong Diyos. Ikaw magausab sa among mga kasing-kasing o kami magatuman diha kanimo, Lord. Kinamugyan po sa ngalan ni Jesus. O kang tanan mo ngonong. Amen. Amen. Yes, give a big clap offering to the Lord. Salamat sa Ginoo. Pwede na mong mulingkod mga kaigsuunan. Unya, padayon gihapon ta og take notes. Padayon katabitan pa katong anaa sa atong live stream. Ayaw niyo tuguting ma-distract mo. Uban ninyo siguro nagkaon well ni tan-aw. Or nagluto. Hunungan na imong gitrabaho lingkod. Okay, so kanang naa sa live stream,
Ayaw og suroy-suroy nga mura ra kag ditan-og TV. Isipa ka na nga nisimba ka diha sa Ginoo. Okay? Okay, nganong ina naman mo sulti pastora kay nakasuway ko ana nga akong na sinati unsa gyud ng live stream. Kay nga daghan tang mga distractions nga moabot sa ato. Sige, magpadayon kita og tuon. Tan-awon nato sa Malakay 3 verses 8 to 10. Lig-uno nato ang atong pagtuo diha sa pulong sa Ginoo, labi na sa iyahang sugo mahitungod sa ikapulo o atong mga halad sa Ginoo. Magsugod sa verse 8. Mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo ang pagtikas sa Dios? Dili, apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi, sa mga kapulo o mga halad. Gitunglo kamong tanan, kay ang tibuok nasod nanikas kanako. Dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon kaninyo sa madagayaon pagkaon didto. Sulayi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayud ang mga panalangin. Dili ko tugutan ang mga mananap sa paglaglag sa inyong mga tanom aron ang inyong kaparasan mamunga og daghan. Unya, ang katawhan sa tanang kanasuran moingon nga bulahan kamo tungod kay ang inyong yuta mahimo man nga maayong dapit nga puy-an. Okay. So ang tawag din sa Ginoo sa dili ta magdala diha sa ikapulo sa iyang balay panikas sa Ginoo. Okay? Among giampo nga walay tikasan sa Praise Cathedral. Kung naa may tikasan, ma-born again na ta. Okay, so adunay mga panalangin. Ato nakatunan, abri ang kalangitan. Kinahanglan gyud abri ang kalangitan kung kita manarbaho sa tanan natong buhaton. Mag-abri ang kalangitan. Ikaduha, ingon siya, magbubo siya daghan kayong panalangin. Kinsa gusto ninyo daghang panalangin? Amen. So, abre, nya pag-abre, bo. Unya, katulo niya nga saad, ingon siya, ako mong proteksyonan. Okay? Unsaon ta niya mga kaigsuunan? Proteksyonan ang inyong kaparasan, ang inyong gipanarbaho, ang inyong gitanom. Okay? Di mata farmers mostly diri sa syudad. Pero naatay mga gipangbuhat, ingon siya, ang inyong pagnegosyo, ang inyong pagpanarbaho, ingon siya, nga ako kanang proteksyonan. So, adunay proteksyon, gikan sa mga pests. Okay, usuman ang pananom sa lockdown. Kinsa ninyo nananom? Nice ang mga pananom noon. Naatay na-discover nga maka-refresh siya. O niya, natay dagang masabtan. Kinsa ninyong 100% inyong tanom na buhi? Naay mga nangamatay uban, ba? Kay unsa may reason nga nung mamatay. Okay, mostly kung dili ka experience pa, ma-overwater nimo, nalumos ang tanom. Pero naasad na ay mga pests, di ba? Na ay mga pests, na ay mga hulmigas, na ay aphids, na ay spider, na ay worms. So, daghan kaayo siyang mga pests. So, maunay reason nga nung mamatay ang usa ka tanom. Nakoy tanom nung gwapo. Nangunguan siya. Nag-flower na siya. All of a sudden, the next day, patay na yun. Yan kung ano maning namatay. Gitaparan og tanom nga dagat, puno og aphids. So, sabot jud ko, kinahanglan gyud natong proteksyon. Amen? Kinahanglan natong proteksyon sa atong kinabuhi. Kay sige tagpananom, hago baya. Ang atong singot, sayang.
ang atong investment sayang. Nag-invest ka sa negosyo niya, wa kay protection. Ingon ang Ginoo, bubuan kag panalangin. Complete insurance policy. Natay yung insurance, mga nagkuhan na rin insurance. Complete insurance policy ang ihatag sa Ginoo. Ingon siya, ang return of your investment, ibubo gyud nako ang panalangin. Dili rab ibubo niya. Ingon siya, ako sang proteksyonan ang akong ibubo nga panalangin ninyo. Lahi man ang ibubo, unya mahurutra. Hello? Diba? Nagmanarbaho ka, unya murag ni agi ras imong kamot. Wala pa'y pila ka oras sa imong kamot, niwa na, nigawas na, nang lusot na dayon. Murabag, nagsulod kag kwartas imong bulsa, pero ang kwarta nang lusot, kay nga naman, buslot man ang bulsa. So inyong Ginoo, dili lang nako proteksyon, dili lang nako tamo panalanginan. Ako pa mong proteksyonan. Complete protection policy. Complete return. Okay, dili gani ingong return of investment lang. Multiplication of investment. Grabe, kompleto ang gihatag sa Ginoo nato, no? Amen? Kompleto gyud para ma-enjoy gyud nato tanan. Ayang panalangin. So ingon, dili lang one-sided. Dili lang ko magbobo, unya, down to the drain, di ay, buslot din na imong panudlanan. Ingon siya, magbobo ko, unya, magproteksyon sad ko ninyo. Proteksyonan from pests. Okay? So, di na kang gamit insecticide. No. Gamit yapon ka. Wisdom sa pagpanano. Pero, in application, meaning, ang Ginoo ang magbadlong. Kinsa magbadlong? So there are things nga you don't have to fight for. Kung mutuman lang ta sa Ginoo, ang Diyos ang mo-fight para nato. Ingon siya, oy, bawal, na ay demarcation line, kutobra mo diha. Okay, grabing Ginoo, no? And when He created the world, bisan pa ang tubig, butangan niya demarcation line, kutobra mo diha. Okay? Yeah, sometimes yung i-allow mo nang na tsunami, na flood, okay, i-allow nas Ginoo. Pero siya ang magmando, asa ra mo kutob. So the same with the pests, asa mo kutob, ayaw na. Kana nga farm, ayaw. Kana nga panarbaho, ayaw. Kana nga negosyo, ayaw. Wa mo'y labot diha. Okay? No entry mo diha. So mo nagingon, you don't have to fight. Kay ang Diyos ang nag-fight para nimo. Ang Diyos ang nag-protect para nimo. Amen? Bisan pa aning pandemic. Okay? Ang Diyos ang mag-protect ka nato. Mingan ang Ginoo, tanan, sulod ramos balay. Muagi ang angel of death. Pero kung mutuman mo, di mo mapatay. Pero kung di mo mutuman, kaya may uban nga wag yun nituman, apil mo sa plague. So, atong role, responsibility, pagtuman ra gyud. Tudluan nato ang atong kaugalingon nga mutuman. Amen? Kay ngano man pastora kay usahay badlungon man ta. Naanad tag di mutuman. Naanad tag hari sa atong kaugalingon. Karon na namatay hari sa mga hari nga si Jesus. Ato siyang reminder na nakay hari tumana para na sa atong kaayohan. Amen? Sige, ang mga tanang mga gipanalanginan o nagdala sa ikapo palihog iandam, I'm sure inyo nang giandam. If you can make it a habit of writing your name, mas maayo gihapon mga kaigsuunan. Although sa karon tungod kay uban nag-online banking, dili na mo matrace kayo pero buhata lang gyud gihapon. Ready na ta? Everybody smile. Although I cannot see your smile, but at least your eyes are smiling. Amen. The same thing sa Facebook. Let's pray. Amahan na mong langit nun. Salamat nga imong policy, gihatag ka na mo. Lord, it's complete. Adunay panalangin,
o adunay proteksyon. Dili kami ang magkikumbati. Dili kami ang makig-away. Ikaw ang mubadlong sa mga peste sa kinabuhi. Ginoo, labi na kining plague. Ikaw ang mubadlong, Lord, sa among panimalay. Dili makasulod ang maong plague. Sa ngalan ni Jesus, kay kami mutuman mandiha kanimo Ginoon Dios. Among gidala ang imong ikapo o among mga halad, mituo kami sa imong mga saad o amo kining dawaton. Sa ngalan ni Jesus, og tanan moingon og amen. God bless you. Welcome, PC Go! Hey Max, I bet you were blessed by the offering thought, right? Amen. And now it's time to give back to the Lord. So, for those who are on site, there are people who will be receiving your tithes and offering. And for those who are online, you can transfer your tithes and offering into these bank accounts. So never forget, those who gives generously reaps generously. And also, set your heart right in giving back to the Lord. And lastly, the Lord loves a cheerful giver. All right, guys, that's a wrap. Good morning, PC Go. Today, we're going to sing to you a song about waiting for our true love. I know that some of the youth can't wait anymore or has been looking for love for different places. But please be reminded that true love is worth the wait. I don't know your name yet. I've never even seen your face. I'm looking with my eyes wide open till I find you in the right time and place. Hide your love away and wait for me, wait for me. I will do the same. So wait for me, wait for me. There will come a day when I will finally say, staring in your eyes, I've waited my whole life for this night. Every day you're prayed for, and I'm dreaming of you every night. Wherever you are right now, you're already the love of my life. So hide your love away and wait for me, wait for me. I will do the same. So wait for me, wait for me. There will come a day when I will finally say, staring in your eyes, I've waited my whole life for this night. I'm holding on for you. My heart
hide your love away, and wait for me, wait for me. I will do the same. Wait for me, wait for me. With every breath you take, wait for me, wait for me. And I will do the same. Wait for me, wait for me. There will come a day when I will finally say, staring in your eyes, I've waited my whole life. Staring in your eyes, I've waited my whole life for this night. I don't know your name yet. Dahil ng Ginoo, atong abi-abihon ng atong tapat, ing na mayong buntag, niya hatagig maayong pahiyom, pakyut ginagmay ba? Sa mga namati nato ngadto sa Facebook Live, padayon ng atong pag-auhag nga inyong dadon ng inyong mga minahal sa kinabuhi, silingan nga naa sa inyong maabot, o gamito ng kahigayunan aron kita musimba nga di lang maginusara o kung mahimo tangtangon ang tanang posibleng maka-distract sa atong atensyon para dili makuha sa yawa ang mga punla nga mahimong mabungahon sa atong kinabuhi. Magampo ta. Amahan namon langit nun, aniana sad kami nangaliya sa imong paglihok, pagtandog, sa matag-usang kinabuhi kasing-kasing. Gusto lamang kami nga makakaton, makaila, ug mulawon pa sa among pakigiusa, pakigrelasyon diha kanimo Ginoo. Tabangi kami nga makakaplag sa imong maayong kalulot aron kami Ginoong Dios padayon nga mahimong kahayag ug ang naas kangit-ngit among malamdagan paagi sa among kinabuhi. Gamita kami Ginoong Dios sa taliabot nga mga adlaw ug ikaw Ginoong Dios ang mo gamit sa among mga baba aron ang imong pulong makahatag og kaluwasan ngadto sa mga nanginahanglan sa imong kaluwasan Ginoo. Gamit ako karong orasa, karong panahona sa pagtudlo sa imong pulong ug ikaw balang Espiritu ang mulihok sa matag-usang kasing-kasing niya karon sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Karong alas 9:30 na atay gitawag nga vow of purity kung naamoy anak batan-on nga gusto nga muhatag og panaad sa Dios nga dili sila makikilawas hangtod sa dili sila maminyo. Mao na ang atong pagabuhaton aron atong lig-unon ang atong kabatan-unan sa mga panghitabo. So usa sa mga estatistiko o datos nga atong nadawat sa panahon sa pandemya, usa ang pinakataas nga pagsikad sa gitawag nato nga teenage pregnancy. Ambot giunsa pero mao na ang nakuhang datos sa atong nga gobyerno nga ang mga batan-on sa panahon nga naay lockdown didto na hinuon na nisaka ang pandemya sa pagpanganak sa wa pa niabot og 18 nga pangidaron. So ang ilang gisukod 13 ngadto sa 17 nga mga batan-on nga babae nga naburos kanang panahon sa pandemya pagsugod sa lockdown o gusto natong lig-unon ng atong mga batan-on nga dili madala sa mga makita nila sa media o social media o mogama silang mga desisyon nga ang ilang kaugmaon, ilang unaon-naon, dili ang ilang mga pagbati. Atong ablihan atong mga Biblia ngadto sa Marco 1:36-37. Marcos 1:36-37. Simon,
Ang gipangita siya ni Simon ug ang iyang kauban, mga kauban. Sa pagkakita nila, miingon sila, gipangita ka sa tanan. Naata karon sa pagtuki bahin sa pagsaka sa atong kinabuhi. Ang pandemya nagningkamot nga ikunhod ang atong pananawon, kunhuron ang atong mga tinguha, kunhuron ang atong mga gusto nga gibutang sa Dios nga angay mahitabo sa atong kinabuhi. So bali natong paningkamot nga magtuon ang kagutom sa Dios mao gyud ang atong palabihon aron makadungog gyud ta sa iyang giya ug angay natong pagabuhaton. Karong adlaw, by the way, ang Bow Purity sa alas 9:30 dili karong buntag. Iusa lang nato karong alas 9:30 sa panimbahon. So naapay kahigayunan katong naay mga igsuon o anak nga teenagers, estudyante, college, paanhiya lang karong alas 9:30 pero gikinahanglan nga anaa ka nga mo support kay kinahanglanon man nato ang witness, ang mo panalipod, mo barog, mo saksi sa iyang panaad sa Ginoo. So nagtuon kita igsoon unsaon pag sa Biblia prinsipyo mga baruganan sa pagsaka, pagtubo. Ato nakita nga ang kaalam sa Dios pinakalabihang importante aron gyud kita makakaplag og mga panalangin, kausaban o giya sa balaang espiritu. Sa atong gibasa nga bersikulo, nagsulti ang Biblia nga si Jesus, ingon pa sa tumoy-tumoy nga pinulungan, gipangita ka sa tanan. Kaning pulungan, naghatag kanako og lahi nga pagsabot, unsa kaha kalami ang atong kinabuhi igsuono, kung tanang tao mangita nato. Unsa kaha ang atong bation kung ang mga maayo, mga gamhanan, mga dagkong kumpanya, mga tag-iya o mga dinagko nga kalihukan, mangita kanato. Just imagine the impact of that. Una-una lang, unsay dating ani, kung muabot ang panahon nga ang Dios muhikap sa atong kinabuhi, mausab ta, di ka pangitaon ka na kay kaso, ha? Gipangita ka kay maayo, hingpit, matahom ang imong pagkatao ug kabalo sila nga kung makuha ka nila, makatabang kag dako, mahimo kang paagi, yawi sa ilang mga suliran. And this is the thought that came to me in verse 37. When they found him, they explained, everyone is looking for you. Tanang tao nangita diha kanimo. Or that would be a thought. And you know what? If that happens, your life will change. Dagan mang panday, pero nganong pangitaon mangyud ka. Dagan mang maayong elektrisyan, pero nganong ikaw manggiganahan sila. Dagan mang maayong ahente, pero ikaw gyud ilang pangitaon. Why is that? And that is what we would like to learn today. Ikalima sa atong pagtuki, mga prinsipyo sa kauswagan, aron kita mungadto sa dapit. Remember, nagsugod ni sa atong pagtuki tungod kay ingon ng Biblia, nabasa nato sa atong devotional sa Deuteronomy chapter 1 and 2, you have been long enough in this place. Dugay na kaanang dapita, panahon na kang muuswag, panahon na kang padayon, panahon na kang mungadto sa dapit nga angay nimong adtuan. Mo nang ninganhita ani nga mga pagtulunan, mga baruganan, mga prinsipyo sa atong pagtubo. Panultihon 22:29. Panultihon 22:29. Ang tao nga maayong mutrabaho mag-alagad sa mga hari ug dili sa ordinaryong mga tao. Unsa kunong klase ang mga tao nga makapangalagad sa mga hari? Mga taong maayong mutrabaho. Dili lang mutrabaho, maayong mutrabaho. Mao nay kalahian sa katawhan nga way Dios. O kung naa maawa manggali Dios pero tarong na narbaho, makita gid mo pinasahi gyud sila. Kay ngano, di man gyud nimo mabangbang bungkagon ang pulong kung nasulti gyud sa Ginoo. Kristohanon ka man o dili, kung ikaw nagbuhat sa gisulti sa Ginoo, mahitabo gyud nimo ang saad sa pulong sa Dios. So ang gusto nato, maingnana ang atong pagpuyo, panginabuhi, paningkamot,
aron ta mahimong kahayag. Daghang tawo mangutana unsa may imong sekreto makatudlo ta ang pulong sa Ginoo. Ug ang tanan mosulti og so nahuman na ta sa gahom sa panan-awon, nasundan nato kana sa atong pagtuon sa gahom sa pagtuon, gahom sa gitawag natong pagkuha sa kaalam, kahibalo ug pagsabot. Ikatulo ato nakatunan ang importansya sa relasyon nga usa lang ka tawo ang ipadala sa Ginoo nimo, sakto na nga mausab ang imong kaugmaon. Ug imo nang ampingan, imo nang higugmaon, ingon ng Biblia, upat kaang-ang or upat ka mga gikinahanglan sa gugma: passion, commitment, joy, ug sacrifice. Ikaupat atong natanaw ang niaging semana ang panghunahuna nga mas labaw sa uban. Dili man ka mahimong mas maayong mo trabaho kung sama ra ka sa kadaghanan. Kung sama ra ka sa imong kaila. Kung inana man gud ang pahingitabo igsuon sa imong kinabuhi, ang tan-aw sa taon nimo na ay nagstorya sa likod, asa to? Cellphone? Palihog lang. Basig ni simbat tong cellphone. Off lang atong mga cellphone, palihog, para dili magamit sa yawa. Kung kinahanglan ninyo ang phone, ayaw lang i-on ang inyong mga ringer. I-silent mode siya. So, ato karon tan-awon, una nga pagtulunan, naa kay pagpili. Nga sama sa uban ra ka, o mahimo kang labaw sa uban. Unang pagtulunan, naa kay pagpili, musama ra ka sa kadaghanan, o mas labaw ka ngadto sa kadaghanan. Ikaw ang mupili, ana. Dili na ang Ginoo. Dili ang Dios moingon nga binuhatan kanako nga tao, ikaw labaw gyud ka. Dili, ikaw ang mupili kung mahimo kang labaw sa tanan or sama ra ka sa kadaghanan nga anaa ning kalibutana. Ingon sa Deuteronomio 28:1-2 ug ngadto ta sa 13. Deuteronomio 28:1-2 ug 13. Kung tumano ninyo sa hingpit ang Ginoo nga inyong Dios ug sundon tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo karong adlaw, himuon niya kamong labaw sa tanang mga nasod dinhi sa kalibutan. Kung tumano ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, mainyo kining tanan nga mga panalangin. So gisulti dito ang mga panalangin. So akong balikon ang pulong sa Dios. Ingon siya, kung tumano ninyo sa hingpit ang Ginoo nga inyong Dios, ug sundon ang iyang tanan mga sugo, ihatag ko kaninyo karong adlaw, himuon niya kamong labaw sa tanan. Himuon ka kuno kitang unsay igsuon? Labaw sa tanan. So sa atong pangunahuna nga ikaw mo pili, atong una o letter A, atong una-unaon, musugod gyud ang kausaban dili sa Ginoo, nimo, nako, nato. Kay ang Ginoo naghatag naman siya og puong unsa iyang kabubuton. Ang Ginoo nagpakita na kung ako inyong pangutanon mao ni ang akong tumong. Manang ingon siya sa Deuteronomio 28:1-2 nga kung tumanon niyo akong hingpit, ang tumanon ang akong pulong sa hingpit nga paagi, ihatag ko kaninyo karong adlaw, mahimo kamong labaw sa tanang mga nasod. Labaw sa tanang mga nasod. Ug panalanginan tas Ginoo. Pagabot sa bersikulo 13, ingon ang Biblia, Deuteronomio 13, ingon siya, himuon ko kamo nga mga pangulo sa mga nasod. Dili sumusunod lang o kanunay kamong magmauswagon ug magmalampuson kung tumanon ug sundon ninyo pag-ayo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios nga ginahatag ko kaninyo karong adlaw. Himuon ko tang mga unsa igsuon? Tagapango, unya, unsa pa? Himuon ta niyang mauswagon, magmalampuson kung tumano ninyo. So klaro sa Ginoo igsuon nga ang pulong sa Ginoo gihan-ay na kasing-kasing sa Dios, ang gusto niya mahimo tang mga tagapangu ug magmauswagon ug sa iyang pulong iyang gisulti magmalampuson.
Wala sa planos Ginoo sa iyang kabubuton nga iyang mga anak naa sa kapobrehon, magpabilin sa kapobrehon o magpabilin sa pagkautang-utang o pagkaut-ut ug mauna na ang planos Ginoo. Wala gyud na, yawa ang nagbutang ni ana sa imong unahon kung mituo ka nga mauna ang imong kaugmaon. Kami pastor pobre ming na tao, pobre pud ming mga matay. Wa man ay problema kung pobre kang na tao, pero ang problema kung magpabiling kang pobre nga naa kay nahatag nadawat nga hiyas, abilidad, gahom gikan sa Dios. Ug naa paghisaad sa Ginoo nga kung unahon nimo siya, kung imo siyang paminawon, sundon ang iyang mga pagpanudlo, pagtuman sa iyang mga pulong, ang Biblia misaad. Now, ang Dios dili bakakon. Kung nagdasa ka sa imong devotion sa Numbers, gitudloan tas Ginoo, ang Dios dili bakakon, dili siya tao nga mag-usab-usab. Kung misulti siyang pauswagon ka, iya gyud ang buhaton, dili na niya usbon. Pero kita ang mupili. Ang Ginoo gihan-ay naman na niya. Iya ng plano, iya tang panalanginan. Ang Dios na ang nagsulti, iya tang tubagon. Ang Dios na nga nag-ingon, pauswagon ta niya. Pero kung mahitabo na o dili na tungod sa Ginoo kay plan, ready naman siya. Naana na nato. Ingna imong tapad, pagmatngon, basta pagmatngon. Now, kung naa nato ang pagpili, kita ang mo desider, but pasabot mangutana ta, unsa may kalahian nako karon sa planos Ginoo, naa ba o naabot na nimo ang sa Tagalog pa, ang tugatog ng tagumpay. Naabot na nimo ang pinakatuktok sa imong pagkamadaugon. Ako makasulti niyo igsuon, samtang buhi ka, layo pa kas tinuod. Makaabot ra ka sa tumoy-tumoy kung parong napugas ka matayon. Pero kung bisag dato kay igsuono, ang mga dato musulti nimo, naapay mas daghang dato nila. Sa mga mas daghang dato, musulti sila, manapay mas daghang dato nila. Now, we're not talking about riches or pagkadato per se, but we're talking about the room for improvement that your life could have. Ang luna nga ikaw makatubo, naagid na siya. Muna nga dili ta kaingon nga ako, pastor, simple ra akong kinabuhi, makakaon ako 3 times a day, o 2 snacks, okay na mi. Well, okay na kung di ka magunahon na sa imong silingan. Pero gusto man sa Ginoo mabuhi ta dili para nato, mabuhi ta para sa atong isig katao. So maningkamot gyud ta, nga dili ta magpabilin kung asa ta karon. Kung imong income para lang masabtan nato no for the sake of knowledge and understanding. Kung imong income ni adto 10,000, nagpabilin pa bagyapon ka 10,000. When was the last time nga 10,000 imong income? Pastor, mga 10 years na pod. I think musulti ang Biblia nimo. You have been there long enough. Dugay na kadiha, panahon na nga mag-usab ka. Ingna imong tapad, tabangi ko. So sa atong pagpili, atong pilion, magpabilin sa asa ta karon o mungadto ta sa pag-uswag. Now, sa in English, na ay mga dagang mga terms, and I look at it, atong tanawon. Kung gusto gyud ka nga matawag natong makausab sa imong kahimtang sa sitwasyon karon, naa kay sabton nga mga pulong. Magpabilin ba ka sa gitawag nato nga sama sa kadaghanan or labaw sa kadaghanan? Sa in English pa, for the sake of term, akong gamito ng word nga mediocrity or spirit of excellence. Will you remain as a mediocre person or are you going to develop a spirit of excellence? I use the word spirit of excellence because it's really in your mind. It's really in your nature that you're pushing for the agenda of excellence in whatever you do. Ang pagkamatahom sa tanan nimong pagabuhaton, magpadayon ba na o panagsara kunara kay project? Depende sa pagbati o depende sa imong mood, depende sa mga akong kuyog. Or mao ka na ang imong gustong kabuton sa imong pagkatao kay alagad ka sa Ginoo. Ug tanang buhi pa mosulti og kanang gisulti sa Biblia igsuon nga mediocre, ang buot pasabot niya na o sama lang sa kadaghanan, kana ang mga tao nga makatrabaho pero dili maayo ang agi. Makahatag sila og resulta pero kana lang igo lang madawat.
makahatag sila og mga resulta pero ordinaryo ra gyud siya. Dili gyud nato makita nga pinasahi ang imong mga agi. Kumbaga sa kota, igo ra kang nakaabot sa kota. Kung uban gani, di galing kaunaw-na unsay kota, kay layo ra sila sa ilang kota. So, magiskot galing tayo sunog mediocrity o pangunahuna nga average ka ng sama lang sa kadaghanan, dili gyud ta matawag nga labaw sa tanan. Numero rata. We are not going to be considered by our name. We will not be called by who we are gifted to. But we are going to be simply numbers. Numero ra ka. Wa kay significance as far as your contribution to the entirety of the community kay wala kay pinasahi nga makontribute. Nganong kinahanglan man nato, pastor, nga mulabaw manggita, hago bayaw na, kapoy baya na, ma-stress noon ta na, pastor, wa ka ma-stress imong kahimtang karon. Ngayon mo na inong, yun na nga kumaningkamot, kag sakas mo kinabuhi, ma-stress na noon ka, ka-stressful ba yan mo kastorya? Halipay na ko, pastor, naami sari-sari store. Nya, kutubra ka na. Depende. Ay, dili, pwede, depende. Ikaw ang mo decide. Kutob ra ba ka diha? Or mudako ang imong tindahan? Mo branch ba ka? Mo franchise ba ka? Ikaw mo decide, ana. Kung ikaw ahente, kutob ra ba ka sa imong makabot? Kay lisod, mo baligya, pastor. Grabe ha, kayo, pastor. Kaning pandemic, pastor, grabe kayo. Sige, rason pa. Pabilin sa imong kapobrehon. Ug tanang mag-usab, musulti og o mubalhin ka sa pangunahuna nga mahimo kang matahom. Ingon sa Pilipos 4 verse 8, Pilipos 4:8, gawas ni ana mga igsoon una-una ninyo kanunay ang mga butang nga maayo ug dinayig, matuod, halangdon, matarong, putli, matahom ug sa tong last, dalaygon. Gustos Ginoo ang atong unahuna usbon nga ngadto kita sa mga hingpit, maayo, halangdon, matahom, excellent. So when you think about the will of God, gusto kang mulambo sama sa planos Ginoo nga iyang gianay para nimo, kinahanglang ikaw ang mo decide, mag-usab gyud ka. Pero kung mo decide kang mag-usab ka, mulambo ka, but pasabot dawaton nimo ang mga kausaban, willing na ka nga makasab-an. Dili ng kada kasaba, resign. Kada kasaba, resign. Kabalo ba kay soon, kadaghanang mga mulambo, kanang ingnan ng kinaiyahan. Na ay mga maayong panday, igsoon. Na ayaw kayo kay baw sa tanan, pero nga nagpabiling panday. Na may problema sa kinaiya. Di lang magtakdo ang unahuna sa duha. Balil lang ka, pastor, ay. Di lang ka padayon diri, ay. Ikaw, imo man ang kinabuhi, di man na ako. Makasabaan kay na late, ang itubag, ako reday na late. Ang uban di ay, madakpan galing sa sitom, kay nag-violate, o sa itubag, ngano nga man ni mo dakpa tong usa? Anong ako raman? Sa pasitom. Anong ikaw rin gidakop? Dagan mang ni violate. Anong ako ramang gyud? Mangaway pag yun. Pangutanon, ni violate ka wa? Ni violate lagi ko, pero dagan man me. Pagtarong diha igso, oy. Zamo dito sa Marawi, dagang kayong ngayon na. Manakop, bisag wala ka angay pandakop. Ison, usbo na ni nato. Dili na ta mangita og rason. Kung makasab-an kay nasayop ta, dawata kay tinuod nga nasayop ka. Ug maura na'y paaging mulambo ka, wa ka kasab-an kay gidaot ka, wa ka kasabi kay giut-ut ka, gikasab-an ka aron dili mabalik ang sayop ug matarong na sunod nga mahitabo gani. Amen. Ato manggod i-personal nato ba? Grabe ka, sabihan niyo, isapan niyo ko niya. Sayop man.
Kitahin no, sa balay nga gitrabaho. Masayop sila kaysa may mo gasto. Sila ba? Tagiya. Nami one time, si among karaang janitor, messenger, dito sa SIH pata. Ingon ko, patudlo ni brother Kuan, tudloan kag electrical para ikaw na yung maintenance, musaka po imong ranggo. Wa ako kay bao nga nagsigi sa tuon di ay. Nagpatudlo gid ay, interesado gid siya. Nakabaw na lang kung nagtuon siya kay nahurot ang tanang bumbilya. Nangapunder niya tanan kay makross-cross man kuno niya, masayop-sayop pa ng positive, negative. Mga buto. Ko, Brad, naaman tay 30 ka bumbilya nga inventaryo para di ta masiging mabutahan ng atong suga. Kuan nagi pastor. Kalit ni ingon nga, ingon maguga nga magpatudlo ko. Na ako nang sala. Igsuon, di ta mangita og rason. Tanang edukasyon na ay bayad. Why libre, ana? Kung wa ka ni bayad, nakailad ka. Nakabintaha ka sa laing tao. Kung wa ka ni bayad sa imong edukasyon. Nakakatong kag electricity, buhos ka, wa kay gibayad. Nakapangilad yun ka. Naagi bayad na igsuon. Tanang edukasyon na ay bayad. Mapormal man o informal. So ang gustos Ginoo ang atong nanaon matahom nga pangunahuna. Ug tanang matahom nga munahuna mosultiog. Amen. Kabalo mo maigsuon ang matahom nga unahuna, lingwahe na siya. Masibot mga lingwahe. Dili tanang tao kasabot og excellence. Dili tanang tao makabasa og excellence. Dili tanang tao na ay gitawag nga an eye for excellence. Muna nga, pag mag-iskot kalitag katahom nga panarbaho, espiritu na siya, mata gina, naagid na'y gipangita, hangtod sa dili, makuha, di na siya muhunong. Igsuon, gustos Ginoo nga usbunta, dadunta sa dapit nga iyang tumong, pero gikinahanglan tang mo desider, nga ganahan po ta ni ana, kung ganahan nagyug ka ni ana sa planos Ginoo, willing kang makasab-an. Ingna sa imong tapad, pahinumdumi lang, walay personalay, trabaho lang. Ingna imong tapad, maragwagi siya na minaw. Karon nagbuto-buto na, kanina buday na. Makasab-an ang budaan ni ron. Ay, Pilipino. Amen? Kung maayo og himpit ka nga trabahante, matahom ang imong mga produkto, sa hari ka mga lagad. Kung sa hari ka mga lagad, igsuon, gamay ra ang 50,000 nga sweldo. Kung sa hari ka mga lagad, maayong buntag. Diyok-tuyok na mutok, pwede ka na. Basta kwarta lagi, mutuyok. Pero kasaban niyo, way maot, may na lang ng watay na kung 50,000. Aday sila kasabaan. Igsuon, apil yun na sa imong bayronong edukasyon. Amen. Diso na ba ni itudlo? Kaya nga no? Di na mamalik sa simba. Ay, tudloan ang tamo dawat kasaba. Kalain na oy. Tudloan na tagdawat kasaba. Dili igsuon, gitudloan ta nga dili ta mapandol kung kasaban ta para ta katubo. Butay pa sa kung sige ta kasaban, mutubo ta. Aw, baga rakagnahon kung di ka mausab. Sama tong usa ingon nga nagpa-doktor, Dok, kada mo kaon lagi mi Dok. Unya ako'y mubayad, musakit lagi akong tiyan, mukutaw. Pero glain mo bayad, murag lamira akong pamati. Gitanaw sa doktor tanan ng laboratory, wa mo gyud makita. Ingon siya nga, okay, inom lang aning mga tambal, pain reliever. Balik na ba siya after 1 week, Dok, wa mo ginosab Dokoy. Sige manggod mo kuan mo lakaw-lakaw ba? Mao gyapon karon nagsagunso ng akong sakit sa tiyan. Ngano man, sige magkukubaya Dok, murag lahi ra gyud akong gibati. Sige, lain na pong laboratory, naglain laboratory, pag sa laboratory, ingon ng doktor, pagbalik, sunod tudlok adlaw, ingon ng doktor, ali diri. Unsa may imong nakita Dok? Nakita na akong problema unsa man? Nipis ka og kanang tinae. Mao ba Dok? Pero baga kag naong. Mao na problema.
Pangutana imong tawad. Asa may problema nimo? Maayong buntag. Amen? Sige, reklamo. So kung gusto ta sa Ginoo nga dadon ta sa lugar luna nga magmalambuon ta, ug kita manarbaho sa mga harianon nga mga kumpanya o na nag-iya, dako ang kausaban nga i-require sa imo. Mauna nga imong usbon ang imong unahuna. Imong usbon ang imong unahuna. Ug andam ka nga mutubo paagi sa pag-usab, sa kasaypanan ug pagtarong sa imong mga kinaiya. Kay paagi lamang sa matahom nga pangunahuna ka mausab. Paagi lamang sa paghatag og mga resulta nga matahom ka makilhan sa katawhan. Bisag unsa pa imong kinaya kung dili matahom ang imong resulta, kung dili tarong ang imong mga ginabuhat, walay mutagad nimo. Sama ra kas kadaghanan, numero ra ka, pero wala kay ngalan nga mugawas kay ang imong produkto maura na. Ang atong tawag karong kabuntagon nga pagtulunan ikaliwa mao ni ang gahom sa maayong bunga or fruitfulness or productivity. The power of productivity. So kung gusto ta nga magmalambuon mo pili ta og desisyon, magpabilin ta sa atong kahimtang karon, umausab ta. Kung mausab ta, usbo nato utang unahuna, willing na tang makasab-an, willing tang mo go through the training, willing tang mo ngadto sa angay natong atuan para lang ta mahimo nga maayo nga mga tao susama sa plano sa Ginoo. Ikatulo, gikinahanglan nga usubno from the average to an excellent mindset. Ikatulo, kinahanglan imong lig-unon ang imong katakos. Imong lig-unon ang imong unsa igsoon? Sa in English, competence. You see, when you are a competent person, people will trust you more and more and more. Ang word nga competence, mao ni ang grasya nga naa na nimo. This is something that you have been built with when you were created by God. Mao ni apil sa pagkatao nga gihatag sa Ginoo nimo. Ingon sa unang Juan 1:16, anat unang Juan, John 1, Juan 1, Juan 1:16, gikan sa nang hingapin niyang grasya kitang tanan. Kinsa kuno igsuon? Gihatagan niya sa walay puas nga panalangin paagi sa paghatag kanato grasya. So kitang tanan gihatagan sa Ginoo grasya. Mao na ang atong katakos, mao na ang atong abilidad, mao na ang imong talento, mao na ikaw pagkatao nga puhunan gihatag sa Ginoo aron ka maggamit sa kalibutan. Mao na ang hiyas nga naa sa Dios, gihatag sa imong pagkatao. Naa kay abilidad nga ikaw lamang ang anaa ni ana. Ug kung di na nimo palam excellence, pahutdan og battery. Amen. Okay. So, ang spirit of excellence, mao to example. Lain ang pasuro, maulaw man na pasuro. Dili, inana ginaigsuon. Kung gusto gyud ka nga dili ni mahitabo balik, spiritus katahom ang imo gindawaton. Kasabaan ka kay tinuod man, lobat ang imong gihatag. Ano nung nimo gi-announce pastor sa di gi-announce nga kay bawo tanan nga way battery. Kay wa na koy tingog. May unprofessional man na pasoy. You can say whatever you want, but the bottom line is, everybody notice what has been done. May pa, ikaw na lang kayo mag-usab. Amen.
Amen. Wato ilabot tong naghatag baterya, no? Kaya ako tong anak. But the thought is there. I would like you to really see it. So, ingon sa Juan 1:16, gihatagan taghiyas. Ingon sa Roma 12:6, ug tungod kay matag usa kanato adunay iyang gasa nga nadawat sumala sa grasya sa Dios, gamito nato kining iyang gihatag. Kung adunay gihatagan og gasa sa pagsugilon sa pulong sa Dios, gamito niya kana sumala sa iyang pagtuo. So gihatagan ta sa Roma 12:6, giklaros Ginoo naa gyud tay gasa, naa tay hiyas, naa tay katahom sa pagbuhat sa mga butang nga pinili nga atong assignment. Mauni ang atong maayo ta. Dinha ka gifted, dinha ka maayo, dinha ka ilado. Pero naagyog kay kinahanglang ilado ka. Dili negative side ha, iladong kawatan, ilagong manggaganso, ilagong 1, 2, 3, ilado, dili. Ilado nga matahom, maayo, nga galamiton sa Ginoo. Kanang atong pulong nga competence sa in English or sa Bisaya, katakos. Mao ni ang abilidad nga magbuhat sa usa ka proyekto nga maayo ang resulta. It is when you do something, it brings a beautiful result. Dili lamang ni ingon nga naghatag og resulta, apan naghatag og maayong resulta. Amen? Naghatag og unsa igsoon? Maayong resulta. Makabalog yun ka nga ang nidawat sa imong report o naghatag sa imong gibuhat nga project, makaingon yun, maayo yun ang tawhana, maayo yun siya aning butanga, kantigog yun siya. You know, they can attest of the strength, the ability, the knowledge, the wisdom, the understanding that you have because of the product you have given. Sa Amerika, ako ning ibasahon, ako lang in English no, kay American man go dili sa Pilipinas, naa sila gitawag nga competency, 7 competencies. National Association of Colleges and Employers recently released a fact sheet defining 7 core competencies that form career readiness. Una, critical thinking or problem-solving ability. Number 2, oral or written communication. Thirdly, teamwork and collaboration. Number 4, information technology application. Ikalima, leadership. Ikaunom, professionalism or work ethic. O ikapito, ang career management. So kaning ilang gibutang nga 7 competencies, palihog lang i-post media kaning 7, no? Critical thinking, oral written communication, palihog lang teamwork or collaboration, information technology, application, leadership, professionalism or work ethic, and then career management. Magpabiling ka sa pagkakabos, magpabilin ka sa ut-ut ubos nga kahimtang, o magsigi kag pakiglimos, sige lang pangayo ginabang, kung dili ka mag-usab sa paagi sa imong unahuna. Mag-usab jud ka igsuon, sabta gina pag-ayo. Wala ka gibuhat sa Ginoo para magpabiling lisod. Gihatagan tag utok nganuman para mo improve. Ang atong utok gidisenyo sa Ginoo nga mo kakat-on. Ingon tong usa ka neurologist nga ang ato kunong brain is like a sponge. Dili gyud na siya mapuno, magsigira na siya higop. Pero kung wa tay ibutang sa kapunuan niini, mao na nga madaot. In a sense, nga wa gyud siya mahatag nga kalambuan. So kung kita mahimo nga produktibo, kita ang modesider. We have to think the way God would like us to think. Philippians 4:8, things that are excellent or praiseworthy. Mga matahom o dalaygon nga mga bunga sa atong mga kamot, maoy atong una-unaon. Mga malihok sa ato kinabuhi nga matahom ug mga maayong mga butang. Kay ang bunga o ang pagkamabungahon o ang resulta sa ating panungkamot nga matahom,
maoy maghatag kanato og luna sa dagko pang mga butang. Mauna ang atawag natong pakati aron mas daghan pang tubod ang mugawas, pakitaan gyud nimo sa imong pagkamatahom or ipakita ang imong hiyas nga pinasahi sa laing tao. Daghamang coffee shop, pero nganong kaning coffee shop pa, for example, coffee shop A, daghang tao kumpara sa usa nga pareho ra man unta ni siyang coffee shop. Kay kani manggod makadrawing sa imong naong ang kape. Katong kape dito igura ko tawon. Nya pareho rag presyo. Ngadto na lang jud ka nga makakita kag naong nimo sa kape. Di ba? Kay sa kutaw kay mabuhat naman nimo ng kutaw. Nya pareho ra kag bayran. Dito, kumuhatag kong report, papel ra ihatag. Kaning siya, kumuhatag report, naka-folder, pinahanay. Kaning siya, kumuhatag og taxi driver. Muingon pa sa boss nga, Sir, full tank ang taxi. Kuta ko, og akong gipasinaw. Kung sa isultis tagya, ugma, ayaw na ihatag sa lain ng ako sa kinana, ikaw ra gyud mo drive na. Pero kung sige kang muingon nga, interview pa lang, pangutan, katigo ka may in English, taxi driver man ka ka. Yes, sir. Maka-istorya ka in English? No, sir. So, sa may mo nimong gamay ra, sir. Ya, unang adlaw nimong remit, English ka dayon. Short ko, sir. Di nyo ka kabalik. Maayong buntag. Ikaduha sa atong pagpili, kinahanglang mo desider ta nga mahimo tang diligent. Saan ang diligent sa Binisaya? Okay, ato sa nintapuson, critical thinking, problem solving, usara na. Sunod, oral or written communication. Ikatulo, teamwork and collaboration. Teamwork and collaboration. Ikaupat, information technology application. Palihog, uban, musuwat na lang, no? Katong kuyog sa media. Ikalima, leadership. Ikalima, leadership. Ikaunom, professionalism or work ethics. Ikapito, career management. Mao ni ang ilang 7 competencies nga ilang na suta. So, ikaduha sa atong pagpili, kinahanglang makugihon ta. Unsa ta igsuon? Ingon sa panultihon 10:4. Panultihon 10:4, makapobre kanimo ang pagkatapulan. Inay imong tapad, tapulan pa ka? Mutubag ra taon, secret. Makapobre kanimo ang pagkatapulan apan makadato kanimo ang pagkakugihan. Naami bagong katabang sa balayron, ambot ning bayhana. Dili yun siya muhunong. Kung human na siya sa trabaho, usang hitag laing matrabaho. Basta mangita siya trabaho, di ko ganahang, ako'y buhaton, pastor, sige lang siya. Nakaingod yun akong asawa, pa, grabe ning bayhana, nga naman. He's worth 2 helpers. Sabot pa sabot nimo, duble ang sweldo. Ay, okay ra ko, ikaw ang ikaduble. Siya nga, okay ra day, usara. Nganong muna-huna man ta nga worth 2 helpers? Because, grabe ang iyang productivity, kugihan yun siya nga tao. Di mo siya makita nga nagyaka, nga daghang pang trabahoon. Katungwa na siya tabon, kay human ang yun tanan, nagbisikleta. Kay, wa ko na siya ibuhaton, gusto siyang sington. Nagtuyok-tuyok. Niya, pagbalik, magluto na ko, pastor. Ayuhan ang tawanan, no? Ubang tao, magmatug. Pag kumagtug, lapas sa oras, ha? Karatul-ratul, pag human. Panultihon 13:4. Nakuha na itong 7 ka competencies. Oral and written communication, leadership, professionalism, and professionalism and work ethics, career management, teamwork, collaboration. Okay? Information technology application. So, padayon ta.
ang taong tapulan, Proverbs 13:4, ang taong tapulan mangandoy sa usa ka butang apan dili niya ni maangkon. Ang kugihan makabaton sa tanan niyang gikinahanglan. Ganahan ko gwapong cellphone. Sige lang kitog. Naitrabahoon gamay nga lihok pahuway dayon. How can you improve? Kung wa nagyud kay buhaton pagtuon unsa ka mo grow? Kisa may naka-attend atong last Wednesday King's Fellowship bisag live Facebook na mo. Pipila lang no. Pero anyway, ang sikreto ato gisuon kung mutubo ka utok. The way you earn is not in pursuit of money. It's really in pursuit in pursuit of the principle on how you bring that result. Ang kwarta resulta ra na. So ang imong una-unaon ang imong katahom sa pangunahuna. Your understanding is where you get your wealth. Mao gyud mo hatag nimo og panalangin. Dili ang kwarta. Ang kwarta resulta ra na, dili na nimo pangitaon. Ang imong pangutaon, ang imong hunahuna nga makaabot sa mga butang nga imong mabuhat nga mo resulta og bunga nga mga panalapian. Ug apil ni ana ang pagkugi. Sa in English, ang synonym sa diligent, industrious, assiduous, sedulous, indefatigable. Wow, grabe. Why kakapoy? Si Isha, nag-text na ako one time, Dad, kapoy kay ko, ako'y tog duty. Perpetual duty. Ako siyang inan nga, kusuban ng imong bokabularyo. Perpetual blessing to others. Ayaw hunaw-una ang kapoy. Kay tanang kinabuhi, kapoy gina. Pero kung tan-awon nimo ang maayo nga makuha nimo na, makaayong kalami kayong kinabuhi. Ingon ako nak, yes dad, ako na ning usbon. And you have to help your children, you have to have your peers. Tudluan gyud nimo sila unsaon pag una-una. Mugawas ang ilang word nga kapoy, usbag yun na, kay maunay mo daot nimo. Kay kanang kapoy, mura man nag-cancer. Paspas kaya na mo katap. Ang makagabantay, musulti kasi mong tapag, kapoy ko. Unsay tubag? Kapoy po ko. Kanseros kaya na igsoon. Trabaho pa ta. Kapoy ko. Tubag sa bitaw. Mauna. Ay Lord, tabangin mi, nangausab na unta mi, ug tanan nangausab musulti og. Unang Hari, 7:1-2, 13:14. Unang Hari, 7:1-2 ug 13:14. Napulog tulo ka tuig pagtukod ni Solomon sa iyang palasyo, gitukod niya ang balay sa lasang sa Lebanon. May gitas-on kini nga 44 ka metros ug kalapdon nga 22 ka metros ug kahabugon nga 13.5 ka metros. Gipa sukad kini sa tulo ka laray nga haliging sidro nga may mga sagbayan nga sidro usab. At 13:14. Unya gipakuha ni Solomon si Hiram gikan sa Tiro. Anak siya sa usa ka byuda sa tribo ni Neptali. Ug taga Tiro ang iyang amahan, usa ka mananalsal ug bronse. Maalamon kaayo si Hiram, lantip ug panabot ug maayo ang pamuhat. Maayo sa pamuhat og mga butang nga ginamit sa bronse. Miadto siya kang Haring Solomon ug gihimo niya ang tanang gipabuhat kaniya ni Haring Solomon. Now, makakaton ta ani igsoon napakoy time. Hala, alas 9:02 na. Igsoon ang imong relo, murag gipahunong nako, alas 9:02 na ang imong relo. Mao pa akong pagsugod introduction pa ko. Adto tang Hiram igsoon, kinsa man ni sir, palihog usba kung napay tawo sa taas ang relo. Si Hiram anak sa byuda. Kung anak ka sa byuda, ato tang matawag nga disadvantage ka nga anak. Dili ka usa ka anak nga maayo ang pagtubo tungod kay patay na imong papa. Sa ilang kultura, kung byuda ang imong inahan, lisod kaayo mo. Pero ang gisulti sa Biblia, ang iyang inahan byuda kay iyang amahan patay naman, si Hiram. Pero ang iyang amahan ilado nga manalsal og bronse.
Now, sa Biblia igsuon, ang tanang trabaho sa anak ipasa gyud nas ang tamang trabaho sa amahan itudlo gyud na niya sa iyang anak. Tanang iyang masabtan, tanang iyang kaagi isulti na sa iyang anak para ang iyang anak makakat-on sa tanang mga advantages nga nakat-onan sa iyang amahan o inahan. ug pag-abot nga siya na po'y manarbaho, maayo na siya agi, kay natudluan siya sa iyang ginikanan. Muna gito nga to nga kultura sa bata nga nakadak-an. Karon kaning si Hiram, gitudluan klaro kaayo sa Biblia sa pagsulti nga natudluan gyud siya sa iyang amahan. Wa man gisulti unsang panahon na matay ang iyang amahan, basta gitarong lang nga ang iyang amahan mutrabaho, manalsal siya og bronze o ang iyang anak mas maayo pa. Muna tungod kay ang ginikanan mo tudlo nga to silang anak, mas maayo ang resulta sa anak kay ang tanang sayop nga nabuhat sa ginikanan di naman angay agian pa sa anak kay natudlo naman dito siyang anak. So ang anak kabaw na unsay mga likayan ug unsaon pagbuhat nga dili nakasiging masayop, tudlo na sa ginikanan. So natudloan kaayo si Hiram nga ang gitudlo sa Biblia sa ato nga maalamon kaayo si Hiram, lantip ang iyang panabot ug maayo sa pamuhat ug mga butang nga ginamit nga bronze. Igsuon importante kay ni. Kung gusto kang mga lagad sa mga hari, mga dagkong mga tao, mga ilado nga maayo muhatag tungod na kay sama ka ni Hiram, lantip sa iyang panabot, maayo siya mo trabaho ug pinasahi ang iyang mga resulta. Can you just imagine how Solomon searched for Hiram? Kaya di man, remember, Solomon was one of the brightest individual alive during that time. Usa sa pinaka-maayong munahuna. Gipapangita gyud niya ang pinakahingpit ug maayong mo trabaho sa bronze. Na may daghang kantigo, pero nagpapangita gyud siyang Hiram. Gihiraman gyud niya si Hiram. Hantod sa mabuhat ang iyang tingwa, kay gusto siya ang motrabaho sa palasyo, ang pinakamaayo ra gyud. Aron naay resulta nga hingpit sa iyang pananawon. So igsuon kung magpabilin ka sa atong gitawag nga average mindset o pangunahuna nga sama lang sa kadaghanan, di gyud ka makatrabaho sa harianon. Sa maayo mo tratar. Muna nga ang atong pagdasig, ayaw og pahulay hangtod wa ka makatubo. Ayaw og sa igsuon? Ayaw pahulay hangtod wa ka motubo. Sigig paningkamot, sigig paningkamot, sigig paningkamot hangtod makita nimo ang imong kausaban. Naay upat nga kuwang na akong oras, sige lang ako paningkamutan. Naay upat ka ang sa kinabuhi. Upat. Base ni sa akong na katunan. Una, gitawag nga survival mode. Nagpuyo ka para lang mabuhi, sakto ra gyud nga mabuhi. Ikaduha, gikan sa survival, ni saka na ka, ug na kay gito nga comfortable living. But pasabot, tanang imong gikinahanglan, tagbo na. Dili pa kaingon nga makapalit sa mga luho, pero okay na ka. Tagbo na imong panginahanglanon. Ikatulo nga ang maong gitawag nga naa na kay luho or naa na kay gitawag nga luxurious lifestyle o naa kay luxury. Naa na kay pagpili instead nga mopalit kag cellphone nga QWERTY, mopalit na ka og Samsung 21 o mopalit kag iPhone, usa na may number sa iPhone ron? 12. O ka mopalit kag auto, BMW na. Ang uban BMW gyapon, baktas mentras wa. Kay wa man gyud paningkamot. Ang uban ay sakyanan, BMW, bulhot unya muwabol. Ikaupat nga ang sa kinabuhi igsuon, mo na gitawag natong extravagant. Ang una ug ang awahi, ang extravagant, can still kill you. Naay kahigayunan nga madaot ka kay kung mahubog ka sa kadagaya, makalimot ka sa Ginoo mo nang mahimo man kang makakaplag og kadagaya nga dili ka mahubog anang mga butanga. Kayang imong kasing-kasing anaa sa pagpangalagad sa Ginoo. So walay problema, madato ka, mahimo kang extravagant, okay ra kay na. Basta ang imong kasing-kasing
mutuman, magpagamit sa pulong sa Ginoo. Remember, no, ingon ng Biblia, God will make your name great, ngadto kang Abraham. Og sa tanan mga nangalagad sa Ginoo, I will make your name great. Himuon niyang matahom ang imong ngalan. Ang problema lang, Ginoo na kalihok. Pero samtang ihatagan kag pabor sa Ginoo nga mayong ngalan, paningkamutan pud nimo nga mo level pod ang imong abilidad para kung masuwayang kas mga tao, makaingon gyud siya nga angayan gyud siya nga matawag og inana kay maayo gyud siya. Pero kung gihatagan ra kag matahom nga ngalan sa Ginoo pero wa nimo apasa ang ngalan nga maayong gihatag sa Dios, ikaw ra say madaot. Munang maningkamot kita taman sa atong mabuhat, magmaningkamot dili ta magtinapulan, magsigit ag paningkamot aron ta mulambo. Now, ikaduha, hapit na ni. Una, pagpili. Ikaduha, ligunon nato ang atong value system. Unsay atong ligunon igsoon? Value. Nangita ko daghang mga dictionary sa Binisaya, wa mo gawas ang akong gustong gipangita nga translation. Pero anyway, kung maghisto ta og value igsuon, naa ni duha ka butang. Kung maghisgo ta bahin sa imong bililhon nga paghunahuna og pagbati sa angayan og dili angayan, naa ni duha ka butang. Una, ang unang parte sa gitawag nga value mo'y gitawag nga virtue or imong hiyas. Kaning virtue, mo ni ang panghunahuna, akong basahon sa in English ang word nga virtue. Sa dictionary, it's a moral excellence, goodness, and righteousness. Virtue is the conformity of one's life and conduct to moral and ethical principle, uprightness, and rectitude. A particular moral excellence, a good or admirable quality or property. So naagalitay virtue, nagpakita gyud na siya nga mas labaw sa tanan nga mga baruganan, labaw sa tanan nga panghunahuna. Kung inana ang atong gusto nga mahitabo para naatay tarong nga value system, but pasabot tarungo nato ang atong kinaiya, ang atong karakter. Ingon tong anak, ingon tong amahan sa iyang anak, anak, pagdako nimo, pagdagan nimo, gwapa man gyud ka, pangitag tao nga naay karakter ha. Saan ako pag-ibaw na karakter pa? Basta makita lang na nimo. Nidako naman yung anak, wa manggid ka kita ko ng karakter. Pa, na ako inailan pa, nangwa na ako pa. Unsa may naan niya? Naan na siya karakter pa. Mo ba? O sige ka na. Unsa may nakita nimong karakter niya? Naa siya karakter. Naa siya karakter. Naa siya sakyanan pa. Wa magyud makitang kinaiya nga gusto nimo pa. Oy, kanira may naay karakter, pinakaduol. Igsoon, ayaw i-compromise ang maayo sa dili maayo. Kung atong husgutan ang imong kinaiya, kinahanglan makasabot ka unsa ka importansya ang imong. For example, no? Asa si Timoy, asa ka? Timothy Serban. Where is Timothy? Okay, ako na siyang pangitawag outline unya kay wa na po dire. Okay. Kitahay si ko na lang nga naa dire si Bacolod, si ngani mo nak? Kenneth. Kitay si Kenneth. Mahimo siyang tag-iya og dako kayong fishing industry. Daghan siyang pambot, daghan siyang mga tao, daghan siyang mga dagko nga mga sakayan nga muhansak sa iyang mga isda nga ilang kuha. Kanong dako na kayo na siya gatusan nga mga dagko nga fishing boat nga magsigig deliver. Makaya ra ba na siyang kamot sigig ihap pili ni sud? Di, sa iyang baton, muhire siya og pinaka-bright nga accountant para sigurado ang iyang accounting. Muhire siya sa pinakamaayong nga tao nga mutrabaho para niya. Di siya muhire tungod sa kaluoy. Muhire siya tungod kay maoy iyang gikinahanglan. Timan na no, ang mga kumpanya nangitag mo trabaho nila dili para mahimo silang DSWD. Dili para mutabang nimo. Nang-apply ka para ka mutabang nila. Munang kung di ka makatabang nila, di ka nila dawaton. Pero kung tanaw nilang makatabang ka nila, dawaton ka kita kung mag-interview galing sa ato ang usa ka tawo, hunaw na
unsa may gikinahanglan na nimo akong itubag. Kantigo ba kamo ihap? Sir, hatagi ko gihaponon. Ihapon tanan. Bisan pag ugmaan ta sir, di ginanako humanon. Di ginanako di nako ulian hanto dili mahuman. Di humanon sayop na noon. Muhire, sige, i-hire ni Kenneth ang iyang mga pinakamaayong mga administrative assistants. Pero, naa siya'y i-hire nga tao, nga muhawid sa iyang ATM, muhawid sa iyang checkbook, igo ra siya mo pirma. Kisa may iyang pahawiron sa iyang checkbook, mu withdraw o mu deposit, ang taong kasaligan. Di siya basta mo hire og kanang bright. Kay kanang bright, ikaw ra gyud mamaruan anak, kundi ka kantigo. Ikaw ra tiyok-tiyok ko na, sir, nalim ka na sa sir, ano gisa sir, ikaw, mo ba? Pagtanan mo, wala kay kwarta. Mo nang ang imong pahawiron sa imong kwarta, kanang yung sinaligan. Unsay kalahian sa mga doctorate, unsay kalahian sa mga naay honorable mention pag graduate. Naidagan na, di na lahi. Siguro labaw sila sa tanan, makuha na nimo, mahire na nimo. Pero ang imong intriguan sa imong kwarta, dili na sila. Ang imong hatagan, ang imong kasaligan. Bisag wa na ni graduate o grade 3. Pero kay baw ka, lahi nagkinaya. Munang musweldo ni 50,000 ni mga tawhana, kay mga bright ni sila, pero ang imong sinaligan, katunga sa imong negosyo. Salig man kaniya. Nga di ka ilaron ang iyang paningkamutan, ang imong paglambo. So, kung naakay ka niyang inanay sa uno, ang imong value system, maayo kayo, di na gyud ka palambuon sa Ginoo. Tarunga imong kinaya, ayaw pa namas-tamasa ang kahigayon ng gihatag sa Ginoo nimo. Now, suwayan gyud ang imong kinaya. Kay bawo man tanong, say gamiton sa yawa, pride of life, lust of the flesh, and lust of the eyes. Kaning tulo, gamiton ni sa yawa para tikdulo ng imong kinaiya, aron ka mahagbong, aron ka mahagba, aron di ka magamit. Pero kung makabarog ka, aning mga pagsulay, lust of the eye, lust of the flesh, and pride of life, magmalambuon jud ka igsuon. Kaya ngano, nakabarog ka sa sakto nga kinaiya. Di man igsuon ang atong kinabuhi na ay tulo ka importanteng butang. Una, ang imong relasyon sa Ginoo. Ikaduha, ang imong relasyon sa imong banay. Ikatulo, ang imong assignment, ang gipabuhat sa Dios nimo. Kaning tulo igsuon, relasyon sa Dios, relasyon sa imong pamilya, o imong assignment, mao ni life and death, kung magmabungahon ka, o mapildihon ka, o matarong ka, o mautot ka. Kaning tulo. So sa imong pagunahon na sa imong karakter, imong hatagan og priority, unsa bagi angay na akong unahon. Asa man gyud kumubutang og sakto nga panahon. And when you realize and understand that these are the important things, then you prioritize what is really important. Relasyon sa Ginoo una sa tanan, kay may unang mando sa Ginoo. Ikaduha, imong banay nga gihatag sa Dios, ug ikatulo, ang tahas nga gihatag sa Ginoo nimo, ang imong hiyas. Ikaduha nga parte sa gitawag nato nga virtue, mao ang word nga humility o pagkamainubsanon. Ang pagkamainubsanon, sugo na sa Ginoo, dili ka makakaton kung dili ka mapainubsanon. Ingon ang panultihon 15:33, ako lang paspason ni Jutay 15:33, ang kaalam usa ka pagtudlo nga magdala sa kahadlok sa Ginoo. Ang pagkamainubsanon mahitabo usa ang pagpasidungog. So kung gusto kang mapapasidunggan igsuon, magpabilin ka sa mapahinubsanon. Dili ka garbusoon, dili ka mas kantigo pa. Bisag kantigo ka, okay ra na, ayaw lang ipakita, act as if you know nothing. Sagdi na lang silang magpasigarbo, mas maayos sila nimo, okay ra na, kay pag-abot sa tinuod nga trabaho, makita raman kung kinsa, si kinsa. So ayaw na anang pagpasigarbo, ayaw, ingon nga, grabe akong lolo, Brad, grabe lolo, 96, buhi pa. Kadungog mo sa akong lolo, 105, buhi pa. Ingon ko, na sa akong lolo. Sabi mo lolo, amo nang gipatay, buhi gyapon. Moabot yung ka sa punto nga, sayop na gini mong buhaton, kung magpalabuanay ra kita. Maayong buntag. Kaning garbo lagi nato, no? Munang masayop-sayop ta.
So ang pagkamainubsanon, mauni ang abilidad nga mudawat og pagtarong, mudawat og sulti, mudawat og pagtarong sa dalan. Atong basahan pipila ka mga Biblia nga pulong sa panultihon. Panultihon 8:13. 8:13, the fear of the Lord is to hate evil. I hate pride and arrogance, evil behavior and perverse speech. Ang kadok sa Ginoo nagpasuko ngadto sa dautan. Di ko ganahan sa garbo o pagkahambugiro o daotang kinaiya o mga maot nga panultihon. Panultihon 11:12. Kanagaling perverse speech, musulti kag dautan, garbo naman na. Di na pagkamainubsanon. 11:2. Proverbs 11:2. When pride comes, then comes disgrace, but with humility comes wisdom. Pag-abot sa garbo, moabot ang imong pagkamaulawan, apan kung magpamainubsanon ka, moabot ang kaalam. Proverbs 13:10. 13:10. Asa ang pakigsamok, naa dito ang garbo. Asa ang kaalam, dito nimo makita sa mga taong nidawat og mga advices. Proverbs 16:18. Proverbs 16:18, pride goes before destruction. Ang garbo usa ang pagkagusbak, and a haughty spirit before a fall. Ecclesiastes 7:8. Ecclesiastes 7:8, the end of a matter is better than its beginning, and patience is better than pride. But pasabot, kung naa kay pagkamainubsanon nga pagbati, can we have the monitor i-on lang kay para makasubay ko? Ecclesiastes 7:8 nagsulti nga, the end of a matter is better than its beginning. Ang tumoy mas maayo kaysa sinugdanan. So kung imong gibati karon kagiba po na bitaw ka, ayaw na kung asa ka nagsugod. Una-una ang tumoy ni ana para ka madasig og sigig antos hangtod sa makabot nimo ang imong gustong makabot. Ayaw give up. Pinakadali ng buhaton give up, pero dili na ang maayong solusyon. Ug tanan nga naay mainubsanon mosulti og. So kung naa kay karakter, mulabaw ka sa mga mas maayo, kay ang imong pagkamaayo makita man ang tarong nimo nga kaagi. Now naay tulo. Ako lang i-shortcut mo ngadto nako sa akong ending. Naay tulo ka expression ang humility. 3 expressions of humility. Paminaw, pagtarong, lawom kayo nigsuon, lawom kayo ni. Kung gusto kang mapainubsanon, naay mga pamaagi nga mapagawas ni siya. Una, gamita ang word nga please. Usay gamiton? Sa Bisaya, palihog. Ayaw sugo, butangi og please. Palihog. Ayaw lang bastag sulti nga naa kay gwaon, ibutang ang word nga please. Sa ako, naanad na lang ko, bisag kung sa'yo ako ibutang, kindly communicate, kindly tell, nga naman, mas makahatag manggod na og maayong communication. So kung musulti kag please, nagpaubos nga, nagbuot pasabot nga, andam kang nagsugo ka, pero wala ka nagsugo nga taas, nagsugo ka nga, naghangyo sa tao nga imong hangyoon. Timan ino nganong importante ang please? Ang pinakataas nga gikinahanglan sa tao, ang pinakataas nga gikinahanglan sa tao, mao nga mabati niya ang paghigugma ug nga siya na-appreciate. Tanang tao na igsuon. Ang pinakataas nga gikinahanglan sa tao, mao mabati nga sila gihigugma, o gimahal, o gihatagan og bili, o appreciated. Gihatagan gud sila og balor. So when you say please to a person, you're communicating that because you're not acting wa ka ni sulti o nilihok sa taas nga kahimtang. Ikaduha, gamita ang word nga I am sorry. Gamita ang word nga unsa? Humility gani igsoon magpamainubsanon ka, daghan kaayo ning I am sorry. Magpaubos man ka. Ingna imong tapad practice bi. I am sorry. Wa gyud ni tan-aw nga, butla.
Ing na imong tapad sa pika sa pod, I am sorry. Daghang mga tao igsuon nagbuwag, kuwang lang sa sorry. Daghang mga negosyo na sirado, tungod lang kay wa ni ngayog sorry. Daghang mga butang, naligo nun ta, kung ni sorry lang. Karbo mang yun. Bahala nang magbuwag, basta di ko mo sorry. Nya si resulta ana. Igsuon kung magpamainubsanon ka, musulti kag please, o kung sa ikaduha, ikatulo, and this I will close. Ing na salamat kaayo. Di lang thank you very many, very much. Tulo lang igsuon, praktiso na ni nato. Ayaw sulti nga way please, ug sugo nga walay please. Ikaduha, anara nga mangayog pasaylo. Amen. Unya, kung nainatabang nimo ang tao sa itubag, ayaw lang sultig salamat. Salamat kaayo. Uban sa ato no, wa kita maanad ana, murag naatay gahom bitaw, naatay katungod. Akong amo dire, sunod mo nako, okay ra man na. Pero you don't have to speak that way. Makasulti man kag palihog lang kuha sa tubi. Bisag ikaw pa'y tagyas kalibutan, mugamit kag palihog, ang imong mga tao musuporta gina nimo. Nya kung masayop ka kay masayop ang gyud ta. Kinsa may di masayop dire? Oh, nabuang nagyud ka pag kag di ka masayop. Mangayong kita kay I'm sorry. Dili lang sorry ha, dili I am sorry. Kinsa may nangayog sorry? Ikaw. So padak gyud ng I am sorry. Pasaylo ako. Ako nangayog pasaylo. Og ikatulo, salamat kaayo. So nakoy assignment ninyo. Hoy, assignment. At least 5 ka tao. Padadi og thank you. Palitig something, padadig something, and describe your thankfulness. Nga naman, punla na igsuon. This is going to be seed for your future. If you practice thankfulness, you are securing a beautiful future. You don't have the right for the next level of blessing when you are not thankful or don't have a gratitude on the first level. Kinahanglan makakaton jud kag mapasalamaton. Tanang lihok para nimo, thank you kaayo. Ayaw lag thanks. Ano man ay arrival ron. Kanang ipabati niya, uban sa ato no, hawa mo kay kwarta pastor, mahatag pastor, mo text na lang ko. Okay ra nang text, pero kung mo text ka, i-describe po ang imong pagpasalamat. Ter, salamat kay Esther, kay kuha jud ka ni tabang na mo. Kung nani gyud among kahintang pero ni tabang gyud ka dako kay tabang. I-describe ba para mabati po sa imong gipasalamatan ang imong pagbati. Ya kung di na mo tubag, ni sinra siya, okay ra na, secure naman imong future. Wa na kuha, akong balikon. Kung mapasalamaton ka, nag-text ka, gi-describe nimo imong Thanksgiving, malipay ng tawhana. Bisag di pa na mo tubag, nalipay na. Ayaw na lang balik-baliki, nag-send ka kapulo ka beses. So man balik-balik man eh, mamugo ka ni tubagod. Naunsa naman eh. Og tanan nga mubuhat sa tulo, musulti og sa tong tulo, expressions of humility. Simple ra ni igsuon, pero kung imo ning i-practice, ma-born again ka. Number 2, I'm sorry. To you, Pastor Rasioni. Tanan nga na born again, na tao pag-usap. Karong adlaw kay nakasabot sa ilang mga angay buhaton, musulti og amen. Amahan na mong langit nun, daghan pa kaming angay buhaton, apan Ginoo magsugod kami sa among masabtan. Makatubo kami, madala namo among mga higala, dinha sa imong tiilan, ug sila pud makakaplag sa imong grasya.
Gamita kami nga imong alagad Ginoong Dios nga among mapasa sa laing tao ang among nakatunan karon. Dili lamang kami apan ang among mga kailapod, among tudluan aron sila pod Ginoo mulambo pod ug magmalampuson. Tabangi kaming tanan nga mahimaya ka sa among kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan musultiog atong pakpakan ng Ginoo. Salamat kayo. Papata, mag-praise pa ta. Closing prayer. Na may namarog mo. Ay, nagsalamat tas pastor, muli na ta. Tara. Microphone, palihog ko na. Tara. Sige. Microphone, please. Kaya microphone ni Pastora, gikuha ang battery. Salamat. Amen. Amen. Thank you, Miss G. Okay, praise God. Praise God no nga we are going to advance. And also the kingdom of God will advance. Amen. As people see Jesus Christ in us, the kingdom of God will forcefully advance. Magsugod sa atong mga panimalay, mag-change ang atong character, that we take the character of our Lord Jesus Christ, magsugod sa atong pagpanulti, sa mga natang please, dili ang binabi. Kuara gud to. Usbon gina nato. Pati sa atong mga helpers and how we talk to them, nga naay grace, ato gyud ang wanan. Okay, amen. Mga magtiayon, nga nila, sige lang kagina na. We learn to say please, thank you, and we say I'm sorry. Dili man problema kung atong balik-balikon, but it's going to build relationships. And we want our families to be discipled. Magsugod ang discipleship sa atong mga pamilya. Uy, nausap lagi akong bana. Unsa kay naan niya? Ayun na ron, natudloan sa Biblia. Ma-advance, that we will advance starting in our families, with our relationships, and even with our neighbors. Amen? Amen. Smile sa atong mga neighbor, manghatag og sudan sa atong neighbor. Whatever we have, we share. Okay? Praise God. Like gahapon, very short lang. Gahapon ba na ay duha ka bata nga nag-ilog sila ug paparking na ako niya. I got so convicted in my heart. Jesus ang gihatag nag-ilog sila. Ma'am. Kung di naman ko angay mo hatag ninyo dong. Hindi man mo kinahanglang no need. Paglakaw na ako, I got so convicted in my heart. Kung 10 pesos ra, wa man lang ko ka-extend. Sige lang, salamat sa Holy Spirit nga mo convict na to, no? Nga, tanto na itong panaginot, bitaw, that we don't, kumbaga, generous na tayo in certain areas, pero ina na mga ginagmay ng butang bang. And I just cried and said, Lord, sorry kayo na naginot rin ang akong mentality. Let's all stand up. Our God is a good God. Are you blessed? Amen. Apply the word of God and let your lives be transformed. Lift up your hands towards heaven. Amahan akong langit nun. Lord, salamat nga imong gipanalanginan ng imong mga katawhan, ang imong pulong gamhanan, ang imong pulong magausab sa kada usa namo Ginoo. Ug sa ilang panlakaw akong gideklara ang panalangin, Lord, ang imong pabor magapadayon kanila bisan asa sila muadto sa ilang pagpanarbaho, sa ilang pagnegosyo, ang nagapalibot ang pabor, abri ang mga pultahan, imong panalanginan ang tanan nilang buhaton sa ilang mga kamot. Bisan pa sa mga relasyon nila, Lord, magsugod sa panimalay, akong gisulti ang kalinaw
sa matag panimalay, ang restoration sa mga relasyon. Karong si Manaha Ginoo, makadungog kami mga maayong balita, kay ikaw magabuhat og mga kahibulungang butang sa imong mga katawhan. Og Lord, salamat gamiton nimo sila pagsangyaw sa imong pulong. Adunay mahimong mga disipulo, magtudlo sila sa imong pulong. Og Lord, salamat kagapadayon og katap ang imong maayong balita. Your people are blessed and you bring them to the next level of their lives. In Jesus' name we pray. And everybody say, Amen. Your success starts on, and every believer is a disciple maker. Go and make disciples. God bless you all.